Teka, ro ba tayo bakit? Ay, naglukon day tatiling. Sana balay, malaman. Ay, nawaw, no siyak ti agpuor, saan ko nga ipaangot kadakwada? Ay, apo, tadumanon ti asok iti paraangan tayo. Sana balay, itiror lang mat. Saan adito yung unag bakit? Ti bagam kiti, talagang awan respeto dagita akaaruba iti pada da tao. Na, Tunggal lang po, da, umay ti asok dito ayan tayo. Ingagara daman akon-akon. ay na, apay makontrol mat ayan ni maritiling ti direksyon ti angin. Anya nga iti amok, ang mga nuad da sakit tinagam na kanya. Iso akasta ter aramidan na. Huston bakit? Dahil tamanin attitude mo ako nakon. Ay, rumuarak man. Mapanak gumatang iti pangrabyan ta. Di ka rumar. Bayam lang ti kaaruba tayo, no kaya't nadagpuor. Sika magayam kordapya. Mabalin ka di nga isardeng mo pa ilaang tagpuor. Ngamin, dumanon maten ti asok iti paraangan mi. Ha? Ay nawaw, pasensya kan ako kordapya. Kundi pasensya ka, ngamadlaw mo't nga ingagaram. Ay saan mo't kordapya? Kita di mo unay ti agungot, sapay masikuk ka. Di ka madanagan, ta isardeng ko pa ilaang ti agpuor, tap na awan ti riray. Rumbang laang, tano saan? Ay talagang agapatak. Ay, unay ka matayin bakit? Ay, limuarak latbi. Adda ka dito na makiap-apa. Ay nasa anak ang makiap-apan niya, ibagbagak laang ti pudno, Junisyo. Ay, di ka nagpalawag. Sumrag kakit din iti unag. Ay, maritileng. Pasensya Okay lang pare Junisyo, maawatak mo. Bugbog ko manen ti attitude akarubat tayo. Tilengan nakaw. Apay ka naw. Dumanon ka nung ngamin iti paraangan dati asok tatang. Anya? Para lang iti data. Bugawan na kan. Mabalin mo na makisarita na saya at Pasensyaan tayo latan tatang. Masikog ngamin jay tao. Kasta siguro talaga no masikog ti may sa tao. Sensitibo. ay nawaw. Uray di sana masikog kay kastanan. Ita masikog kay ay na. 3 times matinti kinarti na. Uray simple labanag. Shhh! Tangiwat mo tatang. Ang mga numangag na katkarkaro ang ma-stress. Talaga jak magustuhan ti ugali dahil jak kordapya. Mahilig nga giskandalaw. Ay no daduma ang mga no kinabil dangatan. Bayan yun tatang. Nagrigat ti agsao. Ang mga nuda tayo pa'y ti mapadaksan. No sana si Mang ni Juniso nga asawa na. Ang mga ano niya naramin na king kananakaw. Itay pa'y ataul dagiti aso, Junisyo. Ay, nawaw. Basta talaga tado ngamin ti aglabas at tao iti parangan. No apay ngamin ang nagtarakan na pa'y laang iti aso Sapay ataul. Adda ay amit asaw asaan nga agtaon. Ada ni suruda. Ay, nawaw. Mapan mo man kit di ibaga pasardengan dati aso da. Sa anak makaturog no ka. Ne, saan mo ta napigsa? Anya saan? Nagpigsa. Kat no nagsakitan tilapayag ko. Ay, nawaw. Sa di na ti pangipanamiti sa bauti ti ba manok ngay malukong mau tilag. Padigwak man ti kaaruba tayo tatang. Anya? Ay nawaw. Uray no kas din kurdapi akaruba tayo. Padigwan tayo latay da tatang. Sana bali, tado pa'y matinabati ang native ang manok tayo. Wala, mga no din naawatan. Apay kumaasaan ka na mas matilutok tatang. Makamu ka. Balain ka. Ay, inat aramidam dito balay, maritileng. Umay kayo kumapadigwan pare Junisyo. Ay, nawaw. Ay, kasta munti kaya tumaray. Ay na, nabayagan. Hindi na udya nagsida kami itinitib manawak. Awatem nga roda na pare. Naimbaglaang adamot isidaan nyo kini Kordapya. Ay, uy! Paborito kini Kordapya ti sabaw tinitib manawak, maray. Ay, sigurado. May sa kaldero manan ngayon na po iti maibos. Nasaya at kit di tapno adamot ti pamigsana pare. Sa bagay
Urayam ti malukong mo, Maria. Iyalis ko, babe. Saanan pare? Isubli yung tulaangan no ko Sana balay, taas idaglaang matibalay ni. Ay na, nagimasantiin lutom ang native ang manok Dionisio lakay. Ay, namsog ka di mo lang, bakay. Una lakay. Asino nga tinanggatangam iti native ang manok na inlutang. Jak ginatang. Ken sana siya tinagluto, bakit? Anya, Dayta ti na, bakit? Impadi ko ni Mari tiling dayta, bakit? anya, anay ko. Bigla matasim makitikan ko lakay. Ay na! Anay. Ay na, mama. Kano nagmati, isan mo itay. Kung naman absog ka. Idi imbagat nga impadi ko ni Mari tiling. Ay na, ibaga man nasakit ti tiyan mo. Oho, unay kan? Kung amin, ang mga nodain na yun nasabido nga eh. Ay na, wow. Nodain na yun nasa bidong. Saktin mo na na hostel. Ngam kas makita mo, si bibiyag mo da tao. Anya. Ante, adaman madlaw ko iti karo ba yung Ay nawaw. Anya rin ta ang madlaw mo, biya ka anakan. kaslasan kayo mat-aklos, ante? Sipod imayak nagpa-share dito balay nyo. Diyak po'y nakita nagsarita kayo. Saan talaga biya? Apay nga, ante. Dakdak kayo lang arudan, tagkakaro ba dito eh? Saan kayo pa'y aklos? Saan kami siguro nga agka-vibes ka anakan? Napudno na. Attitude namin ti Mrs. ni Dunisha, wakaro ba, biya apaw. Kasta ka di, Lolo. Kano ka na yun nabukawan yan, Tem. Basila garaw niyan, Tem, matiling. No di na magustuhan ka agbukaw. Ay, kasta ka di, Lolo. Ay na, saan man aday tati pagsaritaan tayo? Umay kayo kit din, tag merienda tayo. Itay pa yung agur-uray titinapay aginatang ko. Una yan, day tangkaaro ba yun, ante tiling? Apa yan, biya ka anakan? Diyak ka mo, ante. Pinakan ko lang amat ni waiting aso yo. Kuskusilapan na kitin. Anya? Amangan mat no imahinasyon mo laang. Wano amangan nurong interpretation ka laang ka anakan? Saan, ante? Nakita, no kasano ako silapan nakitay. Ita, maawat ako. No apay asaan kayo aklos, ante tiling. Saan matgayam anasaya at ti ugali ti karo ba yo? Pudnon samot tinaybaga ni Lolo Sator, idi na minsan nga daw, ante. Kung kumpurmi mat amad madlaw mo ka anakan? Di mulatan ikaskaso ni Cordapia? No da kami siguro ti kasta ti kaaroba na. Amangan na imakar kami, ante. Naimbag man kada kayo. Tamaanusan nyo ti kasta nga ugali ti kaaroba yo. Asino ti mawag, Dionisio, lakay? Ninanang, agawit ka nun ni Manang Sisil. Anya ko maitano agawid. Di mo ibagang agawid ka mat. Saan la siya? Agawit ta dua. Ay nawaw. Itaan niya aga po nga agawid ak itaayan nyo. Kat kagurgura dakmat dagiti dadakkel mo. Uray dagiti kakabsat mo. Ti ugalim, ti dida kayat, bakit? Kat, kas demot lang nga. Kaya ura dagiti karo ba tayo? Ingkakit apanahin, ura wa makagapaw. Basol ko manan. Rugya mong daging pakit, agbiyahe tayong bigat. Sa anak nga agawid. Na, ay, apo. Agawid ka no kayat mo ti agawid. Basta siya, dito yakla ang balay. Kita ama, di ka manin mangyawid iti kabagyam dito balay. Agawid ka kaditi lugar yaw, Dunisha. Ay, uwan tata sa taon. Di asawam ngay. Sana sumurap. Di namit kayat ti makiaway, tata. Apay ka na? Kagurgura ngamin kano dagiti kakabagyak. Nga oray saan mo. Di na mo ngamin amaw, pamakuriktar. Talaga nga ron nga attitude ni bakit ko.
Uray da kayo akaaruba may kapag pupudutan na. Danto siguro pagbaliwan na, Junisaw. Ay, unkan tata. Mabali na pakikit tayo pa lang ti asawak. Ay, awan pa rin ka. No may papaniti na ita, Junisaw. Sa nabalay, tanda manitili nga na ano sa makikakaaruba. Urekas de ti trato ti asawam kon kuana. Day nga ro tata. Ay, naimbaglakid din. Tanaanos ni tiling nga anak yaw. Uray ka na yun nga apaan ti asawak. Iso aka na yun tagpakpakumba ba? Ay, wala. Isumatin suro na di na dakadakwana, Junisaw. Ay, sige nga ro tata. Inakon. Sa nabalay. Talo langal daw ko dyan. Anya ti kunam tatang? Nagawid ni Junicio iti lugar da. Wain, talungal daw na kanwe jay. Asino nga iti kadwa ni Kordapia iti balay da? Awan na! Isulaan. Isu nga imbilin ni Junicio kadatayaw. Ay nawaw. No apay mangamin asan anak awid iti asawan na tatang. Sapay masiko. Ti ko na ni Junicio kanyak. Kaya di na kano kayat ti sumuraut. Apay kanungay. Jamaw. Di na siguro kaalaan na giti kakabagyan nila kay na. Ati chuntumang naman. Ay nawaw. Ada ka din ni Antimbe ya. Awan ni Andi Tiling. Nagpasentro. Kasta ka di. Anya nga minti masapol mo kini Antik. Anti Cordapia. Ay, di nakman awagan iti Antik si Kahbeya. Ay, anya ngay nga ron ti kayat yung iyawag ko kada kayo. Cordapia na tangarod. Ay, nawaw. Anya nga minti masapol mo kini Anti Tiling. No importante, mabalin mo't nga awagak. Sanang. Ni, pimanaw latan. Saan pa'y anag thank you. Anti Tiling, imay na Anti Cordapia itay. Apay ka no? Jak mo Anti. Di na matimbaga no anya. Basta sapsapulan na ka. Apay nga ta. Jak mo. Pimanaw mat adagos. Saan pa'y anag thank you kanya. Basta pimanaw latan. Anya? Mapanyo lang kitaan iti ayan dante. Ang mga na importante ti bagana. Ay, una yung tikastoy. Awan mat gaya man tilod ko. Kasano nga ta ang maawagak ni Junicio. Ay, Lunes inton bigat. Follow up, check up ko. Asino nga itikadwak nga agpa-check up. No saan ang masapa nga agawid ni Junicio. Sapay awan mat ni Tiling di tabalay ka. Mare Kordapia! Mare! Ni, adag pukpukaw. Kasla boses ni Tiling. Mare! Adaa! Umunag kalatan, Mare! Sapsapulan na kano itay. Ada ka diti masapul mo. Ah, ay, kwa, Mare Tiling. Salud-sudag ko ma, no adda load mo. Kan lumabalin ti makiusar iti cellphone mo. Awagak ko man ni Junicio. Aywan awan ti parikot iti dayta. Mabitla ang mare. Ay, jak mo't maawagan ti cellphone number na, Mare. Ipadas mo manan Cannot be reached, Mare. Ay nawaw. Ay, kasano pa itan? Nalipatak mo't ngayon bagakan ko na follow up, check up ko inton bigat. Anya nga ta, no syaklatan ti mangkadwaking ka. No okay laang Ay, saanan, Mare? Nakababain mo't kan ka. Anya kumangay ti pagbay na mare. Awan ti sabaling agtitinulong no di da tayong agkakaaruba mare. Nakakandado mo ti balay may tatasator. Amangan no amuyo no sa dino tinapanan ti asawa. Nagpasintro na kay hindi tila yung Junisaw. Anya? No, gusto tinanggag ka follow up, check up ti asawam ita. Dagdanin sa magpas ngayon. Ay, huwag nagpaisaw. Hinalipata ko na. Ay, naimbag lang tada ni Mari Tiling anaanos ti ugali na. Ay,
Ewan nga raw. Bili ba ka ni Tileng ta maanusan na ti ugalit ti asawam? Ay, umunig ka pa nga ron tagkapi ka. Pangururayan tayo ti asawam. Kumusta nga tinapanan nyo ka ni Mari Tileng? Bakit? Nasaya at matlakay. Naimbaglaangan tada ni Maritiling anangal alalay kanya. Mari? Ita mampay nga awagam iti Mari ni Mari Tileng. Wen atag kumari kami, lakay. Ay nawaw. Uray ado, dagiti nagsasakit, abalikas ana isawsawang ko kenkwana. Kat nasaya at latakan niya. Kaya tasawan day ta, ado ti mangisaksakit kang kabakit. Tilang amin ugalim, ti di da magustuhan. Ay, wen nga rod lakay. No baliwam ti dakes nga ugalim, kahit makibagay kay ti pada matao, sigurado, manayunan ti gagayem mo. Ay, wow! Sursuruam ti makibagay iti padam a tao. Kaarubam man wenno kabagyam. Iti kasta, kat naayat danto at tumulong ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.